Masuko ba pud mo? Oh. Suko eh. Kamong mga asawa, masuko ba pud mo sa inyong mga bana? Palitan, sige lang kahubog na inyong bana. Kamong mga anak, masuko pud mo sa inyong mga ginikanan? Ano maningog ni. Ang kasuko usa ka kasinatian, kumon nga kasinatian sa tao. Matud pa sa psychology, ang kasuko, anger, is one of the root causes of mental illness. Sakit sa utok. Pero tanan bang kasuko daotan? Minaw ninyo. Tanan bang kasuko daotan? Doon ako'y paborito nga teksto sa Biblia. Sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ephesians chapter 4, verse 26 to 27. Nagkanayon ngadto, be angry, but do not sin. Do not let the sun set on your anger, and do not leave room for the devil. Be angry, but do not sin. So dili day tanan na suko nakasala, no? Nahinumdum ko ni Jesus sa dihang nasuko siya ang ipanglintuwad tong mga lamisa tungod kay dunay mga inhustisya nga nahitabo. So dili day sala kung masuko ta, kung hisgot na gani inhustisya ganhi sa atong palibot. Dili day sala ang masuko basta dili makapasakit ngadto sa atong isig ka tawo. Dili tanang nasuko nakasala. Sa ikalima nga chapter sa Ebanghelyo ni San Mateo, nagsugod siya sa Sermon of the Mount. Una, Beatitudes, kabulahanan. Gisundan dayon ni sa asin ug kahayag sa kalibutan. Pagkahuman, giingnan niya ang iyang mga tinunan, mianhi ako aron pagtuman sa balaod ug sa mga propeta, dili aron pagsalikway niini. Karon gipahinumduman na putan ni Jesus, kung ang inyong pagtuman sa balaod sa Dios sama lang sa gihimo sa skriba o mga Parisiyo, dili kamo makasulod sa gingharian sa Ginoo. Kung ang ato di ay kinaiya, nasuko dayon, nakapasakit pagita sa uban, maglisod kita og sud sa gingharian sa Ginoo. Dunay mga tao nga sa kadaghan na nila og nakatunan, sa kadaghan nila og iistadihan, daghan silang nakatunan, daghan silang nakabot nga na sa ilahang kinabuhi, they tend to become righteous. Sila ray maayo. Labaw sila sa uban. Muna tendency naning taas na kay naabot sa kinabuhi. Mao na nga sayon rapod sa ilaha mohukom ni adtong taong nakalapas sa balaod un nakasala as immoral nga tao. Sayon ra kay sa ilahang paghukom. Ang mas lala pa, maayo mangistorya pero sukwahi sa ilaha nga buhat. Muni gitawag na to og mga hipokrito. Mana? May mangistorya pero sukwahi sa ilaha nga gibuhat. Kana. Ang paghukom maoy makahaling og kasuko sa uban og makaguba sa relasyon sa atong mga kaigsuonan. Mao na nga permitang nakadungog. Simbata permitang makadungog, ayaw paghukom. Dili maayo maghukom. Ano man? Kay ayaw paghukom, to kay wa ka makahibalo sa giagian anang tawhana. Ayaw hukmi ang usa ka tawo nga bugo. Basin og dunay rason nganong nainana siya. Na sige ba sa trabaho alang sa iyang pamilya, mao nga wa na siya ka lugar og tuon. Yan ba? Ayaw hukmi ang usa ka tawo. Mutuo ba mo nga ang dili maayong butang o kinai nga atong nakita sa uban
is the same sa bati nga ania sa atong kaugalingon. Tuo man na? Kung unsa gani atong nakita sa uban nga bati, pareha po na kabati nga naa sa atong kaugalingon. Pananglitan. Kung buriton ka, wingon ko sa usa ka tawo. Buriton ka. How come nga nakaingon ko nga buriton ka? If kana nga pagkaburiton, wala na sa ako ah. Diba? Nganong nakaingon man ko nga buriton ka? Pagkaburiton nimo wala na sa ako ah. How come nga makaingon ko nga garaon ka, hilason ka, kung kanga nga kinaiya, wala na sa ako ah. Abi ninyo, imong kinaiya, ayha ka mo kung ganha sa uban. Mangayo kita og pasaylo sa mga kalapasan o kasalanang nahimo nato ngadto sa uban. Kanabang dili unta nato lantawon ang usa ka sala nga nahimo sa tao. Lantawon nato ang maayo nga iyang nahimo dinhi sa kalibutan. Ang tao ra ba sa gingharian sa Ginoo. Amen. Palihog manindog